I was a girl in a village doing alright. Then I became a princess overnight. Ikaw, kaya ka ni kanta, sumpaye. Then I gotta figure out how to do it right. So much to learn and see. Ano? Hi guys, ini vlog. Satu J, satu J. Hah? Satu, hi guys. Hi guys, ini vlog. Shut up! Masa? Ah, jangan. Hi guys, ini vlog. Yo guys, what's up? Just woke up. It's 10 a.m. Sorry, ni Shay, manghod na ko. Ina Jay, hi guys. Welcome to my vlog. Hi guys, vlog. Baby toilet, baby toilet, mommy toilet. Mami chart na tololot. Mo siya highly trained nga dog. Sit. Bella, sit. Speak. Hi guys, welcome to my vlog. Sit. So guys, kanina ako manghod kay. Hindi siya bugas-bugas. Pariya kay sa akong pan ba? Katol-katol. Paano rin siya katol-katol. Mawala rin siya. Pila ka oras. So kanina may pila ka adlaw si Manang. Kaons ako, mga tuming LA unya. Makabulaasan ng LA kay Samoa na. Jay, sa may masturyan ni mo, Jay? Hi guys, ini vlog. Mukhaon sa kog pamahaw. Tres! Ako rin mo yung ngit sa akong kagalingon ane. Ako pa yung muhukad sa akong kagalingon. Hi guys, ini vlog. So Jay, ako pa yung mukuha sa akong tubig. Sure ba? Di ka mukuha tubig na ko. Di ka mukuha. Sure ka? Anak ba? Dayan Jay, walay thank you. Ako ba magtigyo ako nagkuha tubig nimo? Dali, dugaya. Special child. Jay, di ba love man jud ni mo si Jay? Panalitan, love bagyapon ni mo si Jay kung panganak niya kay wa siya ulo. Yo guys, what's up? Nakailis na may mo tumig LA karon. Kuyog siya. Kana siya. Uy, di ra ka zoom. Man. Di ma-zoom basta kana siya. Mga tumig LA, let's go. Yo guys, what's up? So naa nami diri sa LA. Tuig silang JJ Tricia. Pero karon manglimpya de Tricia niya. Before. After. Ayos sa moon. Jay, madlo kag toko. Sure di ka? Madok sa iyo pero Ano kasi yung likod? Yo guys, what's up? Nako new subscriber. Kani siya yung news. ay apil ako no. Miss ka mo juice siya. Ang tanaw siya sa kong mga vlog mo. Siya. Muna supporter. Na. Dahil sa film. Anak ko no. Kasi kabalo kung saan eh. Childhood kayo ba? Ay magsaba ha. Ay magsaba. Pag yun nahulog. Magsaba. Ambi! Nahulog ba? Ambi! Ambi! Nangawat! Nangawat! Ah, nindot kayong moon. Kantawa. Jay, biling ka naman diri Jay ba? Taday may aning kalasangan. Hadlo kong tanamos Jay Jay. Hayag mo kay kinay moon. Nihunong ko kay kaon. Abrihan ako ni naurot ako na ilis. Ay mabot to ni noon eh. Wak ba round station. Ba't na station ra bitaw? Pag uli dyan sa balay, mga tayo sa aman station. Nagdagit nagwak. Maan din sa papa nga. Ba't na station ra bitaw? Ano ka? Kasukaon daw siya. Kasukaon ba ka? Nanay, baki mo gawas dati. Nanay, baki mo gawas mo. Bilaan ako diha. Kaya naman. Buambot. Lagi atong ni kaon kag tiki gani ha. Lagi atong ni kaon kag tiki gani ha. Hello. Gusto ka siyang dugo. Purple. Okay na? Rare kasi dugo. Adaw, nang lusad ba ka? Ningi doon ako. Ayoko video ay ba? Flashlight man gud ni hangal. Ayoko flashlight eh. Para ron makita. Oh. Hello, dugo mo na Trish. Guys, nagsuka siya rainbow. Kuya. Dire dito sa likod. Hala, nisukas rin siyang dahon. Bye-bye.
Ibutan nga mga Siya, pagukad na, Trish. Lagi ko ba tingin nga na? Jay, gawa sa akin mga sa amin. Kung vlog, nabot sa TV. Nabot akong vlog sa TV. Yo guys, what's up? That's all for the vlog. Like and subscribe. Thank you for watching. Abigail. Guys, tanawan niyo ako manghod. Natulog. Niyaraw pinangita sa kuit si Trish. Naarday si mong bag. Nyato pa ko sa ubos. Dinanangil ko bisag kinsa.